Sayas daw na. Sundan pa ka diya. Kani siya gapakuan siya gapakuan basura. Kulikta. Oh. Ano diri ba? Sumangil ug kuliktag sa sura. Ni ko ano oh. Na oh, may gani. Kung wa pa ni natug pablata diyan ning giina ni ganina, kuha na ni balik. Lah na ba ka ni break ni? Lani. Ito sa pulis. Na. 100 kilo.